Laka. Ikago ginagpauli na kababugnuan ka dari. Ano ko nasisang di magsud pato ni gara man. Sa ito mong bantayan ta. Kuratan ko ni pandarong adlaw nga ni uban gid dito. Nanuta sa kwarto nanawag yun pag-usap ta. Ilak siya sa gibug na si irong dako. Ano kanin sa kaybot pasabot. Taping gani sa kinan. Traplin. Ay, kakasigurado nga nung uban na siya karon. Kay. Baka kibaw ba nga no ba? Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Hey guys, magandang hapon. Muli sa rin sa kamalig ron guys. Ito sa pamigda. Kay duha na may kagabi dari among family house. Muli sa pagmisa among kamalig. Tananak. Tara. Gubuan na rin mong kadina nay. Makabuhi na. Inoo ko. Di ana magyutang na nay. Naunsa na ba ni? Uli ba? Panda, uli! Nakbo na nak. Dah. Uy, mabugnuan lagi kada to kadagang iro dito. Anda. Wala unsa man iro nga dion patuo. To naguna na. Uli ha. Oh, imo kadagang kasanutunuron ha. Teka ron. Aja kasununura ha na. Sunog gazet oh. Ginoo ko iro ara. Ya na pod. Tawang ka gabunang kakoy na kunimo. Sunod. Mabubuan ka dari mas gali kasi sibot sa mga tanod. Kasud. Hawa dia. Hanan sang gihag sa bunaw pero ano na bunawi guys, sarang gihaglek kay aron uli lagi siya. Di ana mamped. Uli na pada. Dati baniro nga. Uli. Gawa naman siguro ka. Subay ka sada, subay. Ano gilimbar kung saan ay ato ning kudugon. Uli ba? Kapoy yun ko di mo sakit yung gamsa. Iro adas basak nagtamak-tamak na Libag sa kunin mo nga mo kusog-kusog ka. Tadi ano? Pagkapak na. Dagan ba? Ha? Ginoo ko. Saan na natin? Buhay ko bunawan. Panda ba? Uli ba? Ko? Subay ka sada ha? Subay ha? Diyan guys, sumangil naman sagbalik. Naala sa mga likod na nagkatagtaod. Balik sa mukuzo gazid. Ang tapad na nako. Kanda lazo na rabanida. Dito ni sa paulian kay. Oh. Ani sunod biagid siya. Ako zogo na naman na. Ka. Yapoy na ko ano mo gugod uy. May blood ako nimo. Ha? Laka. Ikago ginagpauli na kababugnuan ka dari. Unang-una pa. Na. Ano ko nasisang di magsud pato ni gara man. Sa ito mong bantayan ta. Ala ka panda ha. Di ka patuuban da.
Ikaw na una pa Wala, bahala ka. Da guys, yawa to din miras kamalig. Ubo sa among kamalig di agad jud. Aman namang gida kay kapoy nagtuo na saglaway og binukod na mo. Nara ba iro datong itumunda ko na bugno jud karon. Na hinuktok diha. Ay kago iro aka. Wajud guys, ya ingos-ingos. Balik lang man yung bahay kay di amas panda. Di gede muli. Di. Uban gud. Oh, Daw panda. balik na pud mi. Na in love na kang imi ha. Okay na na. Ang bilas taga-tukong na. Matagbuang na rin, nag-abot ata balik na punta kay sunod na pud. Da, isa ayan. Ay na, kaya Sana panda. kapandaha ka. Gamutin niyo. Wala na. Okay na yan. Ito sa mga. Tagpuan ba? Gabudget ko 1.3 sa Mugabas. Kanya karon kay Junjun ni Hanyo man dito nga muna maligo to na yung mga reject ba. Iabot ra 1.1. Yan. Okay. Panas panda. Angay na kasang imi. Wala. Bye-bye, Em. Wala. Em. Ay. Na, tanawa. Ha? Wala jud. Kasi amin na. Nagbalik na ni, balik na po na sa din here. Na, buang kayo, balik po guys kay Damas Panda guys ya. Na, ang nahitabo guys, mubalik naman din sa family house ron at ito higda kay ang si Panda di aman jud, naputong sa daris kamalig. Sige mag-ngas-ngas sa tos kwarto, mura mo di mi pauli. Una naglimbarok. Ang talikod ko balik ko na. Balik binuangan na mo. Guys. Panda. Ning tipas. Ning tipas si Jang balik ra gyapon to. Balik ta maratag buang. Kana tipas si Jang. Guys, adto nang pailad guys. Ning tipas. Ja nang balik sa dari. Di gid mi pauliun. Among gibinuangan. Ba? Unsang kandaha ka. Pada. Dagyang hang lagi. Pada plin. Gida jud mi balik ni jaga sa sigling Agawat jud namo nauna na. Balik jud ni bay agi guys kay Panda di man gud mo. Kuan ikuha mo jud mi pada plin. Ay, kakasigurado mo nang uban na siya karon. Kay Baka kay ba ubang ano ba? lagi. Kakuan kanina na og tatay ganina siya. Apilan ka og kanang panihapon nita. Bitaw pati sa tayo murag alanganin nga muuli ta ba. Murag geusi ja. Yang gusto nga to taman ni hapon sa ba. Ni ba sa tayo sa baga jud muuli baga jud mo. Lainin ba? Di man jud mi patugas bahay ni sa kamalig ni Panda. Ano kagazit ni? Naghilik-hiling sir pas bahay nagilak-hilak no. Parto. Ngas-ngas. Balik. Wagasan dyan tagbalik. Uli naman mi guys, sa mga inuo ko. Sa mas Panda ka. Sige bugno na sa mga iro. Kung dagan mga sa ko. Lagi man sa basa kung dagan gukod. Ha? Kulatan ko ni Pandarong adlaw nga ni uban gid dito. Nanuta sa kwarto nanawag yun mag-ausok ta. Hilak siya. Sige bugno na sa irong dako. Ano kanin sa kaibot pasabot. Katapin ka na sa kinan. Raplin. Panda. Siya guys, danis bye. Kaya sa nanay danis si tatay nga nung nani yung balik na habalik ni. Igor amin ko andag tanong kar amin sa nina guys kaya pa ko ligo. Danis bye, balik namin.
Diyan ka nagsige maghilak ni Sul sa among kwarto. Di naman mo kuan. Di jud mo uli. Nagsul sa kwarto, naghilak. Ang kay guklo no sa mga iro, tapos basak nagdagan. Balik mi. Iskot kay ro akar dyan pagtagi kapoy kog balik ko hatod yung dani di gasang balik ka jud nay. Ha? Na ano? Ano dyan mo ka dun sa pagigan ninyo? Dana pa kali kog buno. Nagrana kog buno. Ay, Ha? balik kami ako ka edit. Baka maka-edit. Wa. Edit na lang din, kotok. Hindi nga pag-edit. Ja guys, thank you for watching.